Salamat kaayo, Brother Santos, sa imong ipakita kaayo nako sa ubang mga ansyano nga nag-usay nako. Makapadasig kaayo mo. Sige, makita raw niya ka sa tigom. Salamat kaayo. Si Brother o Sister Garcia akong giimbitar sa panihapon kay gusto silang makikita nimo. Mau ba? Mayong noon. James! Kankinsa man ang auto sa gawas? Ilan na ni Brother Garcia, kay gusto silang makikita kang Dave. Nakalimot ba mo sa gihimo ni Dave sa atong pamilya? Ug sa tikong kongregasyon? Palihog doon, kalimpi na naapektuhan ba ako sa iyong gihimo? Nagpakita kong maayong paniging na niya, aron siya magtinaro. Ug namati pa siya? James, tako kayong pagtahol si Dave mo. Bisag wa siya magsulti. Ug di kay ka na lang pa. Kung man namilaya siya, ug giwalgas ang kwarta na imong gihatag niya, ug ambot kung unsa pa iyang gihimo, unya upahulihan siya dinhi ng murag way na ito. Nagbago na siya ron. Ug unya kamo ni Mama, nanupit tayo ng mga igsuon sa pagpakikita niya. Ako wag yung makahatag ninyo ni Mama og problema. Apan, kano sa man ganin ang gihimo nako? Do, matinumanan ka. Di lang ka naman kung dili kang hiubaw sa. Apan ang imong manghod na pildihan halos sa tanan. Gihatagan siya ni ubaw higayon sa pagbalik. Ug si Dave nagpatuo. Gihinulsulan niya dako ang iyang nahimo. Iyang gidawat ang disiplina sa kongregasyon. Ug siya naningkamot yun sa pagtulgid sa iyang relasyon ng Jehova. Ug buutosan niya na magkaulit. Ayaw nagkasuko. Kay basig ikaw ay madaw. Naaraba si Satanas. Pasay mo ang kata ni Jehova kung di mo pasay sa uban. Apan pa, ang imong igsoon James namatay sa espiritual ug nabuhi pa mo siya. Siya nawala ug unyang nakaplaga. Si Jesus mingon ang mga manulunda malipay kung ang usa ka makasasala maghinulsol ug mobalik kang Jehova. Ikaw do, malipay ka ba usab? Sa iyang samlingay, wala nang nag-isgot si Jesus kung nanganulang ang ating basa ng imaman o binuyo sa kalipay sa pagbalik sa Iso. Tingali gusto lang ni Jesus ang pangutanan nato atong kaugalingon kung unsay atong ating. Busa, malikayan ta ang sakit nga nilipiliya ang Jehova sa kamaturan. Bisan pa niya kitang tanan malipay kayo kung ang usa na kasala mag-inusog balik ka Jehova. O karon, atong paminaw kining lain pang bago ito nga makapatangog sa kasing-kasing sa atong nabatan.